Welcome sa another free training video ni Pinoy SEO. Sa Pinoy SEO, we offer free and paid SEO training in the Philippines. So sa karon nga video, we'll be talking about Wix. Kay daghan kaayo gagamit na ani karon usaon pag-optimize sa SEO sulod sa Wix nga website. So para mas ma-demo nato og maayo ga-create ta og sample nga website. pinoyseo2022.wixsite.com/droneshorts. Mo ni ang brand sa website, Drone Shorts. Kung free ang imong gibuhat nga website, naay nani mo gawas. So created by Wix website builder. So ang Wix, it's another CMS or content management system wherein you can create a website and makbutang kag mga information. So in this case, naghimo ta og sample nga website, mo ni siya. Free ni siya nga template coming from Wix. Then nailalain nga pages atong gibuhat. Kung mo click ka diri sa about, mo ni siyang about page. About, then mo ni ang image. Now, sulod sa Wix, na sila ginatawag nga Wix Studio. This is where we can see our websites, no? Because we can create multiple websites. Diri nato ma-check ang atong mga lain-laing nga site nga gibuhat, lain-lain na navigation, main navigation sa Wix. Pero mo focus ta sa mga SEO elements, asa nato na sila i-optimize. So mo ni atong gibuhat nga free nga site, Drone Shorts, atong i-edit. And by the way, if we connect, no, pwede ta ka-connect og ato ang own domain. So mo upgrade ta for that. So mo na siyang na-i-upgrade here. So pag edit nato diri sa site, edit site ta mo ni ang mugawas, no? Editor sa ang site editor nila. So here kana pwede ta maka usab-usab maka-edit sa atong website, makabutang sa mga lain-lain nga elements. So atong focus lang is unsaon nato pag-optimize, no? Mga basic SEO nga mga elements, asa nato na sila hilabtan. So there is a navigation, you can see pages and menu. So click nato na pages, diri makita ang lain-lain pages nato sa atong website, no? Kato atong gipakita diri about, kani siya nga page, kani siya mo ni siya about. So when you click, nigawas ang about diri, no, nasa background. Mo ni ang about page and you can edit. Sa SEO, when you click here, diri makita SEO basics. Diri no SEO basics, diri nato makita ang URL slug. Okay, sa URL slug, we need to make sure nga SEO friendly siya. Kani atong title and description, diri nato mabutang. Okay, meta title and description. These are important elements because mo ni ang mugawas dito sa Google if i-pick up ni Google ang ato ang title tag and description. Kani really important nga dapat naka-check, no? We need to let search engines index this page. Why? Because if dili naka-index o wala siya nasulod sa database ni Google, dili na makarank. Dito sa advanced SEO, we can add structured data markup. Sa structured data markup, codes ni sila sulod sa imong website that will improve the search result appearance, no? Mo ni siya kanang makabutang kag sa imong search result na ay mga thumbnail, na ay mga kanang star, ana lahi. So dagan kayo klase and you can click here, add unsa man gani. So for example, if this business or website is a local business, you can add a local SEO schema markup. Sa robots pod, here robots.txt, you can edit unsay mga function. So just really important, dapat naka-uncheck ni siya because example kani no index, if ato nang i-check dili ma-index ang kaning page, kaning about page. Ang next is additional tags. No? Dire you can see canonical, kaning open graph, site name, mga open graph nga mga details. So muna siya basic, no? SEO and advanced nato unsaon nato pag optimize ang kada page ato ang Wix website. So daghan kitag na istoryahan nga mga jargon, nga mga technical terms. If you want to know more about SEO, no, again we are offering a bootcamp.
But diri sa atong bootcamp, we are actually using WordPress websites, your own WordPress websites. And same principles apply when we are optimizing for WordPress. Okay? So mo na siya atong bootcamp. Kana lang sa karon nga video. See you sa next video. Thank you for watching.